Ako si Kalika. Ako si Rose. Magtutudlo kami. Kami magama o binigni. Og nganong naibili kini sa kulturang Cebuano. Tala, dayon kamo. Kuyog sa among biyahe. Ang binignet nagsugod sa Cebu, rehiyon sa Visayas. Naggamit kini ug nakalain-lain na mga lagutmon o sagal na dali lang makita sa bisan asang lugar sa Visayas. Sama sa mga lubi, gabi, kumote, saging o pilit. Naghisgutanay kami kauban ang usa ka luma na lumalupyo sa isa apo na si Tio Tudo para mahibal ang nako ang tradisyonal na pamaagi sa paghimo sa binignet. Una, magbalay og kahoy sa sugangan ug mag-andam ug lukay haron dagkotan kini para makahimo og kalayo. Palutan ang mga sagol, ang kamote, apara ug ang saging. Dayon hiwa-hiwaon kining gingangmay. Ang sunod, ilunod ang pilit. Kung muhumok na ang pilit, pwede nang ibutang ang apara o kamote. Dayon o kayun kini. Samtang gahulat na muhumok ang lagutman, butangan ug tubig ang kinagod na lubi. Dayon pigon kini haron mugawas ang tuno. Ug sa katapusan, ibutang ang tuno sa lubi. Butangan ug kalamay para mo tamis. Pwede nakining kanon, kuyog ang pamilya ug mga higala. Kani nga kalaon o timo na ay bili sa kulturang Cebuano kay nagrepresentar kini sa pagkapilit o pagkalig og sa kinabuhi. Sa mga higala kanunay, managkuyogay sa pagdula o mag-istoryahanay kabahin sa kinabuhi. Sa pamilya kanunay, ginapakita ang suporta sa matag usa. Napasa kini sa nakalain-lain na henerasyon. Sa komunidad ang mga bayla kay dugol sa matag usa. Dali lang masampi ang mga siliyang kung ikaw nagkinahanglang ug tabang. Ang mga kasang makita kini duol sa babayon na nagsuporta sa kaayuhan sa daga ug sa mga katawan hilabi na sa ilang panginabuhi. Ang binigni nagrepresentar usab sa kulturang Cebuano tungod sa naglain-laing sagol niini. Kada usa sa mga Cebuano kay talagason o lahi. Nagtanyag sila sa ilang kahanas sa nagkalain-lain na buntag nato sa mga katawan. Ang matag isla adunay talagason nga mga bahin ug industriya. Ang pinulungan Cebuano, mga lahi, usab sa matag isla. Ug an katapusan kada usa sa mga sagol adunay tagsa-tagsa kalasa na ay bili og espesyal. Kada usa nila adunay lahi-lahi ng tumong apan giusa kini pagluto haron makahimo ug lamiang pagkaon nga gitawag sa mga Cebuano na binignet. Ang katawan sa isla sa Apo susama sa binignet. Tagbuon kag tamis nga pahiyong kay lagi ang apohanon mahinagaron.